SMNR Radio News Blast. Sa katapusang detalye sa atong mabalita lokal, nadakpan ang usa ka 25 anyos nga habal-habal driver human makuhaan og gibanabanang 6.8 million pesos nga balor sa Shabu atol sa bypass operation sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Matud ni Joel B. Plaza, ang suspek nga giila sa alyas nga Ryan, nakuhaan og 40 ka pakete sa Shabu nga adunay gibug-aton nga 1 ka kilo. Lakip ang bypass money, cellphone ug uban pang ebidensya. Ang operasyon gilusad sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 7 ug Cebu City Police Office. Human sa unom ka semana nga case buildup. Nasayran usab nga nadakpan na kaniadto ang suspek sa susamang kaso niadtong 2023 ug anaa pa sa probation. Giatubang karon sa suspect ang kasong paglapas sa Section 5 ug 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.